tanan, welcome back sa mong channel. Ay, Lixie Vlog. Karon day guys, damis bay kay namalit mig gulay daari. Ipari mi ati Merve dyan nagpatay ka por misidhang baby. Kay nay nag-on-post diyang naong. Ibujagan ko na ingan tong manambalay. Manambalan na kadungit na. Nanja guys, hatag rin ang Lixie og ni Aliana rin kanang gipalit ni ati Merve para nilang duha. Dara beda. Charan! Bag nga unicorn. Para mo school na dito kaya. School naman ka. Ang sabi mong nga ni Ate M. Salamat, Ate M. Di atang puli nga nagsudan eh. Kay napoy ka, Aliana. Excited na ka, day? Unsa man eh? Siya. Na. Charan! Dagang Mickey Mouse, day. Si Diu way ni, di. Da. Mag-thank you ka. Thank you na. Masa magkangatiin? Ate M. Na. Dami din ha, Mickey Mouse. No. Saka rin, kalik si bag. Nauwa ba dito na kay karang mga mahala. Kamahal. 2.5 liman ka. Dapat duwaan guys da. Pagabrihan be. Ikaw abri ah. Nakaari nakauli ko. Dari, dyan mga ban ko ni sila ron kay matad to nga timay bis ila. Alpus anda. Maligo ko ng dagat. Wow! Hala! Hala, wow! Lagi, Bi. Uy, pwede mo. Bariha mo kulot, Bi. Sa bata ay mo picture. Wala mong kulot, Bi na. Yung selfie. Hala! Sabi mo yatim. Salamat, Ate M. Sabrihan ha. Kahakang tabang abri. Ang madali la. Waa. Gahi man. Sa. Ano ba ni? Dali, salamat mo yan. Alam mo yan. Ate yung sukod. Dali. Ate yung sukod. Dali nga rin. Na guys, agsud. Kain maglawag dali. Nga nila din si Janay. Sa babi kayo na make up bi. Hala, wow. Na make up bi. Salamat po sa nalaman. Nada na po sa amin. Bigay mo po na si Jang. Pertang dalim. Di ay suslema. Aray dito po. Nandyan sa manit eh. Mga gulay eh. Dara gulay. Naghana rabad. Asa nang kasroy? Wow, at sura na mayon. Naipipino guys. Taghan. Dyan na pa ukra nga. Mo ni gusto dyan ni Ate M. Nga kuha nga ukra. Kasi dyan gina. Nga kaluto na ni. Green. Hihi. Dyan na pa batong. Da guys, batong. O di na nahagubton. Di na nahagubton guys. Kaya nahilo na. Narabad ni Dari. Dyan na pa taong. Nga hawa. Nang nani ajid ni. Hala, naangas Aliana. Dali, dali. Dali, dali. Naangas Aliana. Dyan siya ko. Ubot na lagi mo. Nakagubot na. Mawari sir siya. Mahusok mo dahil eh. Birthday rin ko. Kuya Eric? Ang great kang Kuya Eric be. Great na nala. Happy birthday. Angkol. Ang Kuya Eric. Go great dahil happy birthday ni Kuya Eric. Meron tos. Bana ni Mama Julie. Happy birthday ni Muya. More birthdays to come. Mag-great po tayo sa Dali, kantahin ka. birthday ko lirik. Birthday ko lirik. Diyan na guys dahil yung suot. Nalipay ka day? Niyangay ka? Ma. Dada pwede sa nalipay paggabi. Na kay sa minsamin. Sudad pwede po na isudad imong buhok nga nag kakulot-kulot. Dada ganang mix guys na. Make up. Nakajungit naman ko. Dada pwede. Lain mo. Nung lain man. Napaman niya siguro itong tangon. Kaya mga pakukuhan guys. Buwak atong gigay-giganahan sa Timirvida itong may buwak bito ang gisabod at sa... Ato bito ang buwak nga ang gisabod sa hang garden guys. Ang buwak ni Purami. Gaganahan ko na dyan ito nag... Tanaw. Gusto ko pa dyan mo tanong dito. Manang magdako ba? Isabod. Ramang-igo ang ito isabod. Dara be. Lutang-tang na be. Nakitali. Thank you, Ate M. Ayaw ko ba ng kartong kaya inigaman ni Mugduwa, isa balik ha. Muli-liit sa kus ang garden guys, sa mga pagkuong buwak. Ma! Po pa na. Kuon mo, namatay ako. Huwag pa namatay ang taong. Huwag pa na mo nga.
Oh, wow! Naapoy baso mo. Ano? Naibasol? Hello guys! Dami Lexis Garden guys. Kay mo, li ko darig na nabay bunga. Hala! Nanay bunga bi. Diyan ka rin dahil ko andari guys, mga okra. Apoy baso. Naharbisan na ni guys, matuwa mang dadaan ron. Baso po mo. Baso, basol. Baso? Na kunoy basol ba na? Hala, rang dagkuan nagkapayas guys ta. Larang dagkuan na wa gajud kuhai. Nang tuman gajud sila siya hangingon. So guys, nanay bunga gahang taong guys, maka-happy. Ado nanay bunga. Da guys da. Halagang sibuyas nga naman ang sibuyas bing naghigwa ko sa naman na be. Nandiyon gipas lubi ag kuha be? Ha? Silubi ag kuha wa. Lugas tinood. Wa lagi. Ah, wa lagi di ay. Dara guys da, ag taong guys namunga na. Tanawan sa muna guys, pero naiod ug marijo. Da guys da. Dara guys, danay bunga guys, salam sa Ginoo kay nanay bunga, maka-happy gid ning makatanom tag makakita tag arang nanay daghang bunga. Ya, nag bitay pa man ang uban, batin-batin pa man na karing isa da nanay ning sikil. Dako. Da pa da pos ubos dia. Na. Kunahonan daghang taong agahang sibuyas matunang-utan akong liksing wa ba na gi pasulabian. Kay na hupot na magdaari. Wa na may dahos ubos. Naunsi naman eh. Hala, di dako ma. Naman ning dako. Totoo. Agbuwak. Namuwak nag mga buwak guys. Ingani nga buwak guys. Gusto ni Ate M. Karipot ma. Nga na. Utot-utot ko na nga na ninanay pa. Mo na munguha ko diha. Isabod naman na siya. Yan, dako ma. Dako. No. Kamusta man ang bibilap ni mama? Kira. Okay ra? Ngayon naghilak-hilak man kuno ka. No. Ha? Hapit na mong birthday be. Unsa may wish mong birthday? Pag-uban ni papa. Jesus ko Ginoo Maria Mercedes. Ma. Mas mama? Ha? Mas mama? Kita gawin mag-uban? Da yellow nga, dapat yellow guys nga buwak na yellow. Ja kari siya nga na food orange. Be kay mga tagbuwak be. Rang dagkuan na sa kapayas guys. Ayaw be kay katul ra ba na. Ari sa tadari pasulabi. Dali. Dapat katiri hapit tapos na mamunga na. Gitib na. Gitib. Kanang kuan guys na harbisan na na. Mamato among dadon ron. Manay daghang baso at ubos. Di ta man ito kaya daghang basol. Napiltan ang ta. Dari tas kuan. Ag blue turnip guys da. Tumba siya. Wa na nakadaog. Dari ta agis kalsada bi. Asa na kuan man na. Unsa? Tumba. Kanang Ibutangan nagingani guys da. Gitambakan na. Kaya nagbuho-buho magkalsada dari. Mga dari mga labay dari simbako. Nais ag buwak guys na. Nais ag buwak be. Say colors buwak be. gid. Ha? Red. Smile. Hello guys, nalipay dyan ko guys. Yung nakauli ko daris bye. Hala, naghilak na si DJ. Dari may napay bungag patula be. Kaprin kinay motor. Dari may guys, kaya daghang buwak da. Karing buwak ka may ganahang Ate Merby. Darag imong gitanam be, na naghana be. Darag gitanam Lexi guys, na naghana. Di apod ma. Nanay dakang tundan guys. Di imo pud ma. Harag ang taong dani, kamusta naman? Naghigwaos mag ang taong daari. Nga guys, kay mga sa buwak guys. Charan! Kani nga buwak ahang pangkwaon guys. Kaya isabod. Hawiri rin sila nan be. Buhi pagyapog mga taong na. Nangahinog na. Makani ahong kita no ma. Dapat isa dia green. Ma, kari ahong kita no ma kani. Kana. Be, bakala. Kaya mga ta. Sa marumbing ningog be. Ice cream. Di pa pwede mo. Ang ngipon, kamusta ngipon? Kira. Di na sakit? Wala sakit? Di na may tambal di ah. Wala, nagdaman malay ka na. Kasi may naghatag na be. Si at kuan si Ate Bing. Wow, maunsa kang Ate Bing? Si
Salamat, Ate Wing. Mo. Mag-toothbrush lagi, jadi magpalabig ka og Mo. chocolate. Ano naman? Ano naman, naghinaktak mo ka? Unsay may gusto ni Mos? Unsay may gusto ni Mos imong birthday? Tingnan ko handa o cake. Ilsa. Cake nga Elsa? Oh my God. Jellyfish. Pohon, naguli ni mama ha. Hapit na maulis mama ha. Balik ha. Unja, mauban man kang mama adtos work. Mauli rapod mo mamamitiri. Unja, maligo man mong dagat. Ja ako, di ko pwede mauban ni mong balik ha. Kaya mo work pa mas mama. Da yellow guys da. Yellow. Di pa doon dari mama bikay kasiglan. Isa, hello mo. Hello. Ato tayo lati Norlina puhon be. Ha? Set out ko ni ati Norlina. Puhon-puhon te. Manharami ni Lexi. Puhon. Kuhaan po diri man. Salamat ka adyo te. Kay Kuhaan po imong ipada si Lexi. Kaya ka nalipad na. Ayaw, iapil na. Kaya di mo na matanong. Nanguha sa mi guys. Thank you, be. Wa ka nagpasaway ni nanay ni Mami Tere. Oh, very good. Dahil puan, patula, pero gamay pa. Sige, kilamok na ka. May tiki. Dani mo sa una mo. Hi guys, kamusta? Nahon mo. Wait na ang birthday guys. Tunabi, tunabi. Dari ko na. Dahara ka, kay labang dari. Dahara ka makuha, kaya ko rin kuha dari. Oh. Alicia, good. JJ, mga kog sibuyas. Dapihang batang kulot. Mga sa deko kuan guys, sibuyas dahonan kay magdapo ko datog marije kay magsabaw mi og baka. Diyos. Karning baka day guys, di baka kay di man arang kaldero. Da, naansa man ning ahang sibuyas nga nga auto mga ning daring. Tire! Naansa ni sibuyas nga auto man eh? Ha? Pasulabi mo? Bitaw. Mang sipak sa ko na rin guys, kaya hang dadas kuan. Ilatiim. Nagtanong mo ako para pa napon mi mapanakit barong di na magpalit-palit atos merkado para panakatayar gajud ni. Na, mo nang gikuha guys. Asa ni kuha nang nagyelo-yelo. Hawanan. Dara guys, ang nakuha ang dadan to kaya among isagol sa sinabawng karning baka. Okay ra ka Junay. Nanas nanay nananghidan na ni pakunos dari sibuyas. Nakaarhin na dyan sa Ate Milis among ang pamujo. Yeah. Kayo biyo. Nakakaunag bulanghoy. Nakakaon ko silang bulanghoy, lamig kayo. Bulanghoy mayor. Ato bulanghoy. Ang indota sa ilang lugar din, bugnaw kayo. Mamirin ang kamot. Das mother, nakaana magkakagwapa mother? Nakakita. Unsay sekreto? Ginahan. Jadi ada pas mayor da ara juga ka uniform mixuo na. Waro ba mi magsabot? Nakakita ka na po sa mga vlogger, mga gwapa cute. Ganahan Kaya pa. senior. Ganahan pag mga cute ko no. Lambos. Pero mas cute pa dyan may ate. Wow! Wa mas tiilay. Tiilay na kabaligay. Dara guys, sarang lamia ka jug bulanghoy ni mo Rosalie Mayura. Salamat ka Yor kay da kud pentaw ni si Jadani. Gigang na na. Gigang nangita nag irkon. Ligang ni. Paningat na. Pagripan na ta. Nate, hundugata mag-ikoy. Garaangal yana. Nagduga sa kurugsak janan. Mato nami guys, kay da nagsakyanan. Nay, mato nami nay. Salamat ka Junay. Babay, Nay. Nay, babay, Nay. Tatay. Babay, Nay. Mato nami guys.
Yatag na nay. Bawal sa gulay. Jadi, ara lagi. Nagsusilpi na. Ang daga, nagsili yun no. Hamas tire. Hadlok, taob man di ay. Ito aras ubos to ah. Ang daga, nagsili ba? Di mo po sulabi? Papo daghan? Papo to ah. Aga ni ba? Alag na guys. Ate. Diyan. Wah! Ganahan! Danas liksian dia. Hai sa kabi. Naman, nahip. Hai sa ka. Manahamin na. Nahapi na ka? Kaya nakaanhir ka sa ang giworkan? Yesus! Jamuli man ka unja. Di man ko mauban kay dani ramang ko. Sabot ta way hilak. Hindi pinagtrabaho man dyan, mama. Nga naman, diba, kay, ano siya, inabot ta. Sabot mo kaw. Inja, mauli ta, ha? Kaya, yung mama, magtrabaho na. Tapos, kaya nila atim. At palit mo yung Barbie. Hindi pwede maglakila ka, kaya mauwaw ta. Kabot na daan, ha? Mami, dere, Tiyo! Magpatuog yung mga kiri. Mahug di ka mamitiri. Picture tabi na libi. Arang hawa na dana adoy. Agu. Basig mo kuha na ni Anja. Muhunas. Ta ka nang taob bitaw ron. Ito anan. Nga ni siguro ning napita. Lang. Ayors! Oh, ate lang sa kalam. Kabot taga si mudaan eh. Bata bi. Diara ka bi. Hadlok man. Kaya sa pagin mo. Pas kinaubsan. Ta! Diyan na ito, adoy. Bandag eh. Hi ka bi. Hi. Hi, Ma'am Shea. Ma'am Shea. Mahog ang sarili. Mahog! Di na ba ko kamaog lang oy bi. Matigok, medyo ka dadado, no? Uy, di naman dani ko magpa-intensis. Oop! Tuman, ito ng problema. Adaw. Parang dalian na kaajaw. Wa na makit. Wow, very good kasi sabi. No. Kasi karon be mo. Move on ko. Churus ako ka dito ay kaya Pag picture sa amin, guys. Hello guys, dapat mi dari guys nagpaduding-duding. Diyak kay di man makaligo kay napasulabi magbawd jarang grabing hauma, di man di ay tunas, taob man di ay na. Das alyan ara kahampuong diha ra kaday. Kay gajud. Hadlok. Oh, diha ra ka. Ito pas mamaali dato ng ubos. Di lagi pwede bi kay rang hauma na bi di dapat ka mauglangoy. Ladu robas ang konroy. Swimming pool eh. Ilang swimming pool ako mahuman. Diyan tug dagat. Gani mo? Bisa ka mo? Muli lang bay guys, yawa pa mahuman dadto pa mis kuan. Itur murit. Randa ke murag hotel. Murag hotel na. Di matabas-tabas, guys. Basta so pare ka nga. Muli lang bay guys da guys. So very big. Na so good. Ang tudare. Inja kare kuan ra nila bali kusina. Kusina rin nila pero nay duha ka kwarto, di ba yours? Agilang kusina yor bahay naman nato. Milyon na dyan. Ano harang lami aja na dapat pa bubalitok pa ta daris do dyan. Inampila diha tribers. Doon sa Alimokon. Alimukon. Ay, may lagi din mo ko picture. Ihilak mo karet. Mga antanin nyo guys. Da guys. Balhin mi dari kaligo guys. Kay adto dato sila ka ATM. Lisod man kay kusog og bawod. Ning balhin mi dari sa kuan guys. Bas diyo dilapas kay adto sila ATM nga. Ubos sa ilahang bahay, likod silang bahay, kusog og bawod, di mi maka-enjoy og sulabig og balitok. Nami dari guys na. Di, bawd. First time po na nakaanhida ni guys. Madi, bawd. Dani man no. Di.
Wala yan. Manihapon na. Manihapon ta guys. Pansit. Kari bulalo. Mga na mo. Uy, mga madam. Manihapon na.